And we have proven that we are focused, we are resolute, we are strong. Mga kaigsuunan, wala pa natapos ang atong kontrata sa mga Pilipino. Hangtod nga gagahupot kita og katungdanan, mubo man kini o taas, magpadayon ang pagtawag kanato aron alagaran ang katawhan. Kanunay unta nato kining mahinumduman. Og sa kanunay, unta kita magpabilin nga mga lider ug mga taong gobyerno nga galantaw sa kaayuhan sa mga Pilipino. Mga lider ug taong gobyerno nga sa kanunay mobarog alang sa interes sa mga Pilipino. Ug mga lider ug taong gobyerno nga matidunod-anon ug sa kanunay gasubay sa prinsipyo sa pagsilbi sa publiko. Salubungin